Atong sa ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Kapin 300 ka individual ang gihikling. Human misaka ang level sa tubig sa labing dakong sapa sa Oroqueta City sa Misamis Occidental nga mao ang Layawan River tungod sa sagunson nga pag-ulan. Ani ang report? Sayo sa buntag adlawng Biyernes, kalit misaka ang level sa tubig sa Layawan River sa Oroqueta City sa Misamis Occidental. Gani makita niining video ang kataas sa level sa tubig sa suba. Ingon man ang kakusog sa sulog niini, miabot ang level ngadto sa yellow level. Busa na alerto na ang lokal nga kagamhanan. Sa barangay Villaflor, gihikling sa barangay council ang ilang mga residente tungod sab sa taas nga tubig sa sapa. Hinungdan nga misulod na sa pipila ka mga balay sa lugar ang tubig. Sa videong kuha silang rescuers, tataw ang karako ug kakusog sa sulog sa tubig sa suba. Matod sa lokal nga kagamhanan, miabot na sa kapin 300 ka mga individual gikan sa nagkadayang barangay nga duol sa suba ang gihikling ngadto sa nagkadayang evacuation centers. Nagdeklara na sab sila og suspensyon sa mga klase sa tanang level sa mga tulunghaan sa syudad. Kagabi pa nag-ulan na then mahulong lang kadyo tayo padayon magpag-ulan, no? Pero sa report kaganina usog ang ulan, usog ang hangin dito sa kabukiran na to, mao nang posible ang tubig gikan sa kabukiran. Nagpahigayon sab og on-ground inspection si Misamis Occidental Governor Henry Waminal sa kasubaan sa probinsya. Iya na sab gimanduan ang PDRRMO nga i-monitor ang kahimtang sa mga suba. Ingon man sa mga residente, hangyo sa lokal nga kagamhanan ngadto sa mga residente nga magpantay og mutuman gilayon kung dunay preemptive evacuation sa ilang mga lugar. Cyril Chavez, 1 Mindanao.